Salamat, Anhan. Imong gisayangan tanan. Lahi man kag. Jana? Medyo ka nagbago. Cheater! May lang mag-okay na may karon Jana bay. Mingaw mo diri oy. Wa may tao. Jana, sorry kayo ha. Sa unsa? Naguba yung relasyon ni Ethan tungkol sa kuha. Ay, okay raman, wala man ko nasuko. Gusto ra magod ako partner sa sayaw sa eskwelahan. Wala na jud kay lain nakitaan kundi si Ethan. Oo, kay siya ra man akong dali maduulan. Kabalo ba ka? Nga naglagot ko nagtanaw sa inyo ha. Jana, abi na kung wala ka nasuko. Galasgaw nag-away namang duha. Lorraine, di ko gusto masuko. Jana, sorry na good. Di na ko mapugnan akong kasuko, Lorraine. Sakit ya akong gibati. Gibati? Unsa ri sakit ni Jana? Taon sa deka dyan na. Nagsilos, kay naguban mo ni Ethan. Nagsilos. Subot pasabot na siya gugman ako. Ano magsilos man ka nga wala naman mo ingon si Ethan. Nakaingon lang to siya, kay wala man ko siyang tapad. So sa ato pa, nangatik ra dayto si Ethan. Wow, ina naman ang mga cheater. Hindi basta wala. Kung cheater si Ethan, nga nung wala makanibiya sa iya ha. Lorraine, bisag cheater si Ethan, palangga dyan po na ko siya. Wow! Ang gwapo ko! Bisan pag magpabadlong siya sa kuha, awala akong kasuko. Ah, grabe naman eh. Papuwa diri na ako eh. So tinuod jud ay feelings nimo sa iya ha? Oo, 99% love na ko siya. Sarap di malipas Jana ni akong gidala. In love jud sa mo sa kuha. Mangihis ako, Lorena, mobalik ra ko. Asa na si Jana? Si Lorraine na lagi isa. Lorraine, asa si Jana? Tan? Si Jana ba asa? Iba ka mo duha diri ganina? Nilakaw biya siya tan. Ah, asa man siya nadto? Dito ah, nagdala lagi kag bulak tan. Yata kung tara ko na sa iya ba? Nilakaw naman na siya. Bida lang na tan biya ko nalay hatag. Ara Lorraine oh. Palihog ko gatag sa iya Lorraine ha. Sige tan, salamat tan ha. Imong gisayangan tanan. Lahi man kag. Jana? Wadyo ka nagbago, cheater. Ate, subo ang ako patagog.